Hello guys, naagihapon ta diri sa Barangay Lumyad para mamitik. Nay bata diri nga nindot picturean ug kani ako ang ginapaningkamutan na picturean. Wala ko yung picture niya. Pero dili pa ko satisfied ani mo kita ko paglaing angle. Pero murag nakabantay magud sa kuha nga ng picture ko. Hawa siya o gitago sa likod siyang kuya. Sige na. Nope. Picturean ka. Nope. Yeah, picturean. Nope. Ya kay murag di magud siya musugot. Kung wala na ako gipugos og nilakaw na lang ko. So while nagalakaw-lakaw, para maniud ko, nakita na ko ning bata nga nagkumpayot. Oh yeah! Kaya ka na, day. Patanawan na, dire. Oh yeah! Naman na. Sumao to after lunch ako ang giprint ang iyahang picture kay para ako ihatag sa iyaha.